Fan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque es muy Nindot ka diri mga katabulers. Makita nimo ang refresh sa huna-huna. Ang mga di kabalo, tambay lang. Mga katabulers, no? Nindot kay ang ilahang mga views diri, no? Ata this Dyson, nice kayo. Kasulong danlog lang kayo mga katabulers. Dito na to ipayatubang, di makita itong now. Ang mga katabulers, no, mayong adlaw kanyong tanan mo ni si Puloy, no, ang amuang uban mi diri sa Dyson nga nindot ka diri mga katabulers, no. Ang kuan gyud gabi ka ice tea basta panon sa ting ice, no. Oh, Dyson White Resort. Lang puti gyud kay siya. Puti dyan rin. Tulo. Unya ato yung ipakita ang ato ang view. ang ato ang ebidensya. Tulo. Ilang pananaw. Ano yung Paki-like and subscribe sa Chan Traveler, no. Travelers. Muna ang mga kuan mga katabulers, no. Nindot kayo ang ice, no, puti kayo. Puti gyud kayo. Ang mga nag-ski, kasagaran mga tiguang. Ang mga tigulang kasagaran, no. Oh. Tagsarap po ng mga batan, no. Kaya murag karon na buod na panahon nila nga tigsuroy-suroy, no. Nindot kayo ang lugar diri sa Dyson. Nga ipakita ato ang mga Y-Ice dito doon sa to ato aluoy in town kayo naghigda-higda. Luoy kayo naghigda-higda. Luoy kayo. Oh, shout out sa atong mga amigo, no? Shout out sa mga amigo, Brad. Oh, shout out sa atong mga amigo nga mga wilder. Mga wilder. Wilder, no? Sila Janjan, Janjan, oh. Aljan, Aljan, oh. Tomas, mga bagitang wilder. Oo, shout Sila out. Bob, sila Boats, si Palong. Palong, Si oh. Palong may kuyaw kay dia. May halas palong, kadi pa ulit uling round, kirig na yun. Oh.
Sa sunod, mag-uban na punta dire pohon ninyong pohon, tanan. pohon. Kita ta. Pero di pakita sa tong gwapo kay nga ko ano. Katong dito ba murag ansa na? Unsa na Oo, mga ring murag Alaska, Brad, no? Murag Alaska, Sa Brad. ibabaw. Oo. So sa ibabaw ba? Kato. Oo, murag Alaska, Brad, no? Indot kay nga lugar, Brad. Yung view, mga bata, lingaw kayo sila. Gwapo kayo na mga tiguang mo. Lingaw kay Manoy. No, tara ipadulo. Oh, nas dulo. Manoy, oh! Lingaw kay Manoy, oh. Oh. Lingaw kayo. Tawag mga ski nga atong Lisod ba og dili atong interview mo? Ha? hurot atong yung kapataka tag interview. Hurot to. Indot kaya ang ilang kuan, wala mo sila mulong dapit sa to, Brad. Tora si Manoy oh. Kuya kayo. to si Manoy oh. Kuya, si Manoy, Brad, murag pudog ka ng kuan. Ang bata-bata, hinay gani kay siya, oh. Minus pa rin sila. Minus ang mga bata, Mga bata minus pa rin katog yung Kato mo yung mga banggitan, katong gikan sa ibabaw. gikan ba itong mga tiguang no kana. Oh, mga banggitan na ni. Kuya kaya ba do? Manawag ta og kuan. Dali mo. Manawag ta kay ug sa atong interview. Ay dali ako, katong kusog kayo to. Tawag to. Sir. Kuyawang Manoy, uy. Boy. Kuyaw kay Manoy, oh. Dinagitan ko. Ah. Ali, dali. Wala tayong interview, no? Dili na to makaya. Dili Naon makaya. tayo ma-interview na to mga ka-travelers pero ang atong umpong nihonggo may problema. Kuyawang Manoy, uy. Manoy, kuyaw kay Manoy, oh. Sudan Foods Manoy, oh. Oh. Ay nakuyawan niya. Yan no? Dito sa Daisen. Asa dito? Dili mo ani. Katong dito dipit sa kuan ra. Sugod dito. Naman itong bata dito. Dito sa Hayang Manoy, uy, oh. Tingaw kay Manoy, ba, oh. Duyan lang si Manoy. Kami mga ka-travelers, dire sa lami kay lisod kayo og di ta kabalo. Kay madaot atong tuhod. Balik pa. Mga ka-travelers, balik juga tungod sa slide ba. Indot kaya ang kuhan travelers, so ang mga gibuhat sa Ginoo ba. Dili naman masabtan ang gibuhat sa Ginoo, nga dindot yung kayo. Ang gibuhat sa Ginoo dili naman masukod. Kung unsa gid ka tinuod nga makita sa imong mga mata. tinuod yun, no? Murag imong mata makakita sa gibuhat sa Ginoo, murag nay bulawan nga gasiga. Nga dili mo mahitokngan ba. Tawa bata, simple lang kayo, gibuhat sa Ginoo. Gaduyan-duyan siya. Kay skating pa. Di ba? Wapo kayo. Karali no?
Sipyat mo ka? Ito, anong bata, Brad? Hindi mo naglas ba tayo? Pagigil isa? Kani, dira. Paano lang ganding ana, oh? Ano nga na lang kahilan? Muna among gikuyugan karon basa lang lubot. Kani basa lang lubot ani among kauban mo ni professional ra man ni siya. Oh, pasibuhi. Tawon na to ato ang showdown po na niya. Oh. Ayaw na. Ato sa rin tanaw ng ato sa rin tanaw ng showdown na atong kauban karon. Kay mo ni ang best nga showdown karong adlaw. Sayang ba sayang? Sayang kayo ba? Wala, nakalimutan ko na. Naku, hindi niya matanggal. Ayan na. Video. Hindi mahirap. Mahirap pas lisod-lisod na. Hi kay tatay. Hi tatay, dali. Hi, tatay, hi. Hi tatay. Hi tatay, dali. Meron pa ako dito eh. Padulong na. Ano yan kanya katalikod? Ang pagod. Dapat sanay ka ba? Dito. Ano? Gas? Ako dres taas mga travelers. Mga ka-travelers na ako diri sa taas no. Wah, iba na gid habog. Kusog ang hangin niya. Murag maglugos ta ginawa kay ani mo gini siya basta grabe guys. Murag maglugos ta ginawa mga ka-travelers. Ato lang ni sudongon ang mga gibuhat sa Ginoo diri sa kalibutan.
travelers no, kanagin ka diri abot na gyud sa tuwa mga gipakita. Grabe na kayo guys no diri mga travelers. Managaling diri mura pesado na gyud sila mag-skiing no. Naalipod tayo diri mga travelers lagi sa tuwa. Now, alin na naman. Kita pwede kurog batag kamot. Okay kayo ang kuan ba? Kay wala mo gilami ang video di mo kurog. Ano yung mga ka-travelers ang amuang time, di mga ka-travelers, no? Kuan yun, delikado ka-travelers, kayo mukha ng kuan, adlaw ba? Mukha ng imong kuan, punindot siya ka-travelers. The best kayo ang life sa tao karon, no? Di mga ka-travelers, no? Nindot kayo. The best kayo ang life, mga ka-travelers. Muna yung mga ka-travelers, no? Isod kayo ang sisiwa kay sige lang, sige mga ka-travelers kay delikado kayo mga ka-travelers ba? Muna mga ka-travelers no, ang ato ang giyagyan karon murag mo delikado mo pa kung mga ka-travelers si Win at nakita kami dito sa Japan, vlogger din. Yes, hindi ko rin alam na magkikita kami. So, God bless na nakilala ko siya. Chan Traveler, no? Guys. So, natutuwa ako kasi dalawa kami dito. Then, hindi lang yon kasi ang pinunta talaga namin dito is fellowship. Yes, sa church. So, wag kakalimutan mag-subscribe kay Chan Traveler and then kay Win TV. Ako yun. Win TV channel. No? Yes. So, magtulungan lang tayo and then, lagi yung subaybayan yung aming i-upload na video para and then i-click nyo rin yung notification bell para ma-notifies kayo sa mga video na i-upload namin. Salamat. Okay. Salamat sa Diyos. God bless. God bless. Pak.